Crime In Report. Nasikop sa mga operatiba sa Regional Highway Patrol Unit 7 si Jessica Suan Sanchez, 54, taga Barangay San Miguel, Cordova, Cebu, at tulsa gay pahigayon nga manhunt operation sa Lapu-Lapu City. Si Sanchez adunay warrant of arrest alang sa kasong pagpatay nga girelease na daan sa Regional Trial Court Branch 79 sa Bugo City ngadtong Enero 23. Matod ni Lieutenant Colonel Wilbert Parilla, hepe sa RHPU 7, nalambigit usab ang suspect sa carnapping pinaagi sa models nga rent, tangay o sangla. Diin girintahan niya ang sakyanan sa biktima, humandayon ibaligya gamit ang peke ng mga dokumento. Upat ka biktima, lakip na ang duha ka aktibong miyembro sa Philippine Air Force, ipasakag reklamo kaniadto pang Agosto 2024. Enero 21, 2025, ipasaka sa RHPU 7 ang kasong carnapping, batok ang Sanchez sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office, samtang laing kaso sa paglapas sa anti-fencing law ang ipasaka sa Bugo City Prosecutor's Office. 5 kadakawat nga sakyanan usab ang na-recover sa Bugo City. Dugang pa ni Parilla, si Sanchez kabahin sa usa ka grupo nga dugay ng biktima sa daghang tag-iya sa sakyanan sa nasod. Gawa sa iyang kasong kriminal sa Cebu, kaniadto nadakpan siya sa Taguig City tungod sa illegal recruitment ug adunay kasong estafa sa Mandaluyong City. Karon si Sanchez gitanggong sa custodial facility sa Bugo City Police Station. Alang sa ayo pang balita sa buntag, kini si Idol Aiko, di kapugngan sa paghatod sa nag-una ug lapas nga mga balita. Tatak RMN, tatak IFM balita.